Kumbate na punta mga bay. Data sudan mga bay. Naglata na tagkuan. Kining paasa kining baboy, raw. Paanis baboy, oh. Nakuha kayo na eh. Tapos gulay. Kuha na ni mga bay kaning nilataran. Sabaw mga bay. Unsa pay dugayan mga bay? Timo-timo na pod. Siliw. Bintang. Gulay oh. Nakuha ino eh. Oh. Kata na kayo. Oh. Limpi pa niya akong kamot. Kanang hinaw, nanginam ko gapon. Murag di na ako ni Mahrot. Kapitin tapo ka kayo. Buka kayo kumlag. Tambo kayo? Hindi kaya. Hindi kaya doon. Kapitin, tabok ka.